Niadtong December 24, 1914 sa World War I, nahitabo ang talagsaong ceasefire taliwala sa German forces ug Allied soldiers. Nanggawa sila sa ilang mga foxholes ug nagtagbo ang duha ka puwersa sa no man's land diin sila naglamanuhay na naygon ug nagbayloay og mga regalo sama sa pagkaon, tabako ug mga ilimnon. Adunay pipila nga nagdulag football ug ang uban nagtinabangay pagani paglubong sa ilang mga kauban nga namatay sa gubat. Apan liwas sa Pasko, namalik sila sa ilang mga kampo ug mipadayon ng gubat hangtod natapos kini 5 years later pinaagi sa Treaty of Versailles niadtong June 28, 1919. Although unofficial and temporary, the truce highlighted the shared humanity of soldiers on both sides amidst the horrors of war. What is the significance of the Christmas truce for all of us today? Number 1, Jesus is our Prince of Peace. Ang Isaiah 9 verse 6 nag-ingon, ang iyang ngalan pagatawgong kahibulungan, magtatambag, Dios nga magkagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. Ang paghunong sa pinatyanay taliwala sa duha ka puwersa, maoy katumanan sa mga damgo alang sa kalinaw ug pagpasiguli bisan taliwala sa labing bangis nga mga gubat. Ikaduha, we are all brothers. Sa ilang paghunong sa gubat, giila sa mga sundalo sa matag kampo nga silang tanan sakop sa usa lamang katawhanong kaliwatan. Sa Genesis 2 verse 7, kitang tanan gilalang diha sa panagway sa Dios ug kabahin sa iyang dakong panimalay. Kung unsa ang mahitabo sa uban, maayo man o dautan, makaapekto sa tanan tungod kay nagsumikad kita sa usa lang kapinoyanan. Katapusan, love your enemy. Ang labing epektibong paagi sa pagbuntog sa imong mga kaaway mao ang paghigugma kanila. Kung ato silang higugmaon, mawad-an tagkaaway kay mahimo naman silang atong mga higala. Ultimately, love is a force that heals, unites, and conquers through compassion and grace, achieving victories that weapons or revenge never can. Ang meaning sa pulong truce is to agree to stop fighting for a certain time. Ug tungod kay temporaryo man ang kasabutan, mubalik gyud ang panag-away ug malimtan ang panaghigugmaay. Apan kung si Kristo magpabilin sa atong kinabuhi, ang pakigdait, gugma ug pagsinabdanay, magmalungtaron ug mulahutay. Usahay lang katawanan, kay tungod sa ngalan ni Kristo ug sa ngalan sa relihiyon, nagdumot naman hinuon. Busa niining panahon sa Pasko, atong hinumduman nga hangtod dili nato mahatag ang tinuod nga gugma ug pasaylo, wala pa nato tinuod madawat ang labing dako nga regalo sa pakigdait ug pasiguli diha kang Kristo. Jesus is the greatest gift that we freely receive. Now, it is our turn to freely give. In this lovely and joyful season, atong ihiklin ang pag-indigay. Ipatigbabaw ang respeto ug pagsinabtanay tungod kay si Kristo nag-ingon, by this everyone will know that you are my disciples if you love one another.